Magready na tagpanihap. Paniudto. Kay udto na kaayo. Nga ilan ang gikuanan kay basig mag-ulan. Stapin ng istorya. Muna na, tangkal na sa baboy galing diha. Bitaw na. Salamat kaayo, nanay trabaho sa magready ta para paniudto. Nanguli na ng mga bata. Nanguli na din mga bata. Mga una dayon guys. Kaya murag udto na. Sige, ang kamo diha, pagkuha lang mo daning. Aman may gaw na. Dana. Kuha ra gud mo pada plain mo dah. May kutsara. Ay, kutsara dana. Kuna lang. Sama sa ni si Princess di ay. Aman ang cook. Mga una dito guys. Ay isbog sa dito bidi, gamay bidi, isbog na din. Yan dito. Ano ana din yung mga ama si Jay. Alik na. Sige. Alik na. Na, panguli na mo. Malaki mo, hindi daw siya. Dalagang Bisaya nga ano po. Dahil ako. Ayaw, Pwede din ako. Or sa kanon, sa dalaw karon po. Sige. Ipagkuwag ka dito de. Kumara malagay mo mga Mga unta. Vamos a hacer yo, pode. Lain na ba ako? Important. Ito walang ginamo sa. Jay! Ano pa nawala akong pintal, oh. Boss, ako rin ang paputkan mo, boss, oh. Mga boss. Hindi pa kaabot. Sabi mo, mga kauban ako, may nakakilambay ka. Yung kami mga promo. Apil mga bata, di makaabot. Nag-incon mo yung bago. Okay na ko. kira ka kay bigyan mo ka. Ah, mo kapan. Wala siya. Ha? Basta nakalaw. Murang dagat. Bakit mo tabang? Higop, ginamot, higop po yun. Paulan na po. Silingan! Pwede to! Dakpo ni Mama Osing, oh. Kasi mo, nagkuog-kuog. Iya daw na reklam. Yan sunod siya akong pang sustulan. Ako nyo din na drum mo na sa dede ha? Korot? Takod-takod mo ganda? No? Hello? Marunong
Yan, git. May maugmaan pa. Magpumpo na. Bilang pa mo. Yan nga ba? Kamatay naman. Sarang na na. Mamatay man na ang ubang ni dahil sa butang. Baba nga, dagpo kayo mga inayan. Namatay. Ah, magalap ka na. Ali tani ali mama. Nang. Nang. Ali. Panghugas ka, panghugas. Yung kinamot ka. Kinamot ka? Ano yung kinamot niya? Mama lang. Kalandam, doon. Nakakalaman. Pag-umain. Kerja ko na ron. Kerja. Nabaskog. Namay na ulit. Patong ukuranan ba? Kasama mo ako ito. Gusto ka ka. Ano na oh. Aha. Ang mo. Ah, Ang buwa? Bakang balipan. Tungkol. ang duko gani anak. Iya. Duko. Iya, Auntie Mercy. Nana dia sa ilang buwak na Mama Useng PY. Kasi wala sa gym? Ano yun? Wak pa itong yan bata. Guru sa eskwela, mas guru sa gym. Nanaw ito. Batok pa paghapon baka ugma punta wala. Ito na. At munang atay, kinahulog da. Duha Doon dito. siya na pa. Ito mo sa ito, bulaon. Wak kami bugang hawak ba? A few moments later.
Ano naman ko? Isa lang ko kung ako. Nakikita ba? Yun na. Nakapagod na akong ginawa. Isang buwan nga. Wala na i-control. Wala ko. Abogs.
A few moments later. Nang gidwa ang mga bata kay way mga klase nag apaktis ang maestra. Nabalik na po ng uwan. Nga mo na ni ang update. Balik na po gabon oh. Princess, ipagkuha na unta rito ni mo biyo kasi mga uwanan be. Alas tres, pakol! Ya, kinsa man to na maestra ninyo da. Ganto mo? Maestra man na ninyo. Maestra gid ninyo. Puro maestra man na nagsayaw. Uy, mga klase sa bata kay nag Kanan ma? Ano man ma?
Balik mo rin. Bagay. Pero, Hawa mo deh ka ng trako. Basta, Joy! Pangas na, oh.
buwan, tubo, ito na dinding sa may sa CR. Ya, masak kayo di. Basa kayo. Wala mo nag-ringkot? Kaya. Nag-init ka ng tubig. Aba, ano mo din practice ka rin? Ano practice? Di na mo practice? Ano ba? The next day. With you guys, good morning day no. So karon nindot kayo ang panahon o napakita sa haring adlaw. May nalang gagabi ikusog kayo ang ulan. Guys, ang panahon nindot kayo. Ito na sila. Nakaulak. Ina si Bunsoy nag-serve og kape. Nya dani ta mga pi. Gawas ta ka. Uy, ano na yun? Isa mo, iskila. Sirulin. Nagkagada, tas dugo. Ano po? Unong-unong. Dani mi sa gawas kay muragi mingaw mi sa Nara guys, oh. Nescafe original. Oh, kape! Oh! banjo asa to siya nag asa to Ito. akot di siya gapon kabaw man iya dala. Enggak, baru lagi. Gusto ko talaga.
Padung na ni inita ba? Pangapita, guys. Saya na po, saya na. Kaluyan niya po. Mikugan na po. Iwan na. Tinamba, boy. Magamit para buto gitagdo ko. Wala na kabukabudlo pa rin. Doon na. Ang Ito gitagdok sa baboy ba? Kaya rin dito gitagdok. Dito sa taso. Pag kuha na ba na? Ano na ako? pang Isa ka file na ako. Ano isa ka file? Wala na dahil. Decorative na din ah. Mga pita guys, pakita na si Haring Adlaw. Ito na, nagsayo ng hiblaron, no? Kapungot. Sayo kay Bal, lagi buhot. Gina ng, oh, pero sayo sana siya, wapay panday na. Ready na siya, kay siya raman isa. Ay mga bata, eskwela man, oh, ready na sila. Bunsoy. Anhita sa ito na soy, yan na nang hatod na dito. Bangko din ni soy. Duha ra kabuk da. Duha ra kabuk. Ha? Dagan man ya. Dagan ba day? Ang uban. Muni ang among update sa among CR na. Kani muni sa kadlaw niya. Di ba? Limba pa na. Yaman higuro to karong napakita mo sa ring adlaw. Para muning pultahan la. Dako ding pultahan lagi. Si Loy na mahugnas baboy. Di ba? Utang na mo dani ang bakting kay kuana man niya. Kuan man ni siya septic tank. Yan nagbutang kay daan masad kayo ang dako mo dito sa ilalom butang sa balay kay luoy kay kiriw man niya karon basin wa na ba niya kaghapon biya kay kusog kayo ang hapon kusog kay ulan no mga alas 3 siguro to kaping dalukdong na pero pag ulan gid niya hapit tapos alas 5 niya si Jerome baya kay wala nay pakuway wa nay pang snack sa alas 3 kay kanang agdali sad lagi siya kabasing mag-ulan di kuan kay abdik kay nga bata ba no so niabot man og kuan igo gipag alas 4 na to nag-ulan yung bundak sa sus may lang gasiyaan ugma na magkuan na po mag kuan no ini ang mag init kay ulan naman kayo gasiyaan po kay init nya kaduhaon gani unta nako kay mura magpintaha kay magbayad tag duha ka isa kadlaw duha ka panday wala pud kasi baya gahapon pa nag-init so, ang mga tao sige iya na trabaho niya si Jerome na gina trabaho iya na nang giuna kay iya na baya ning na kuanan no so daghan de kayong salamat no sa permirong adlaw ani daghan kay siyang kuan niya daghan kay salamat sa tanan-tanan nga nag support nako og labi na sa kanitong CR nga nagpatiwas jud no si ate from USA kauban sa iyahang kapika sa kinabuhi na si Kuya Robert supportive po kaayo ni ate so daghan gyapon kayong salamat kuya nya so tanan-tanan sa nag-support sa ako ang mga video daghan gyapon kayong salamat sa wala nag-escape ng ads daghan kayong salamat sa mga viewers likers and followers no daghan jud kayong salamat o salamat pud sa kanang nagkuano pasalamat pud ko na ng mag-upload ko na mga bakas ba magbilin sa mga comment mga kuan daghan pud king salamat no salamat pud kay sa nga tanan sa nag-share ng blessings daghan king salamat pud kaninyong tanan sa tanan-tanan sa nag-support sa akong mga video
daghan kayong salamat sa tanan-tanan. So dani ra day kukutob, abang-abang na lang mo kay pagkaman din sa kong CR, mag-store din ko. Aron mahibalaan po ninyo og asa dapit ang aron po kabaw man jud ko nga daghan king nagsubaybay sa no kay daghan pong nagsubaybay. So aron mahibalaan po nila kina kinsa na tag-iya kay purya-buyag po daghan-daghan man po ang nakasulod og sponsor po dani sa atong balay. No, daghan po kayong salamat. Bless kay ko sa kong sa pagbalay nako, pagsugod sa akong balay, grabe jud pitos. No, kay dili ba sa yun gyud pero nang daghan lagi kayo wa ko ka kuan pun na so mura akong ikasulti nga daghan jud kayong salamat sa tanan-tanan no. Ani ra day kukutob sa akong mga simple video. Daghan salamat. God bless na tong tanan. Oh, bye-bye.